Pag-ampo sa usa ka ginikanan. Salamat, Ginoo, sa pagsalig nimo kanako pinaagi sa paghatag sa higayon nga ako mamahimong ginikanan. Hingpit na akong gipasalamatan ang gasa nimo kanako nga magbaton ug mag-amuma sa akong mga anak. Tabangi ako nga matuman kining maong tahas nga gipiyal nimo kanako. Nanghinaot usab ako nga tudluan mo ako sa tamang dalan ug sa tamang mga buluhaton aron mapadako nako ang akong mga anak nga magsubay sa maayong dalan ug magbaton og pagtuo ug pagsalig ngana kanimo. Daghang higayon nga mahadlok ako sa panahong di positibo ang pagdawat sa akong tumong sa pag-amuma. Hinaot nga magiyahan mo ako sa tama ug angay. Tabangi usab ako sa pagsabot o sa pagpamati nga unta kanunay mamahimo akong andam, abri ug mapahiobsanon. Ako lamang tumong nga mabuhat nako ang akong tahas nga imong gipiyal kanako, subay usab sa imong pagbuot. Tabangi ako kanunay, Amahan. Amen.